So sa ka. Hayop ka! Utsa ba? Gusto na! Gusto? Gusto na, ha? Humanti ka masakpi na sa lain mong pagpakasa? Wa pa lang utak ka mga bilis akong laptop. Kung kay baw pa lang utak ka mo set o boundaries. Baon na kaya ang makita ron. Hayop ka! Hayop ka! Hayop ka! Wa na kay kaon-kaon. Dili na makaayo ni mo. Uy, day, just ka. Ilabi na kiti mabdus ka. Nay, please. Please ko contact ni Carlo. Huwag na siya maulit din eh. Maglima na kaadlaw. Just ka, unsa ba? Mahimo ba mo na sang kaugalingon imong una-unaon? Kalimpitos, Carlo. Pero naan na mi anak. Kung naan na sa di umaabot nga anak. Mas maayo kung ato nimo i-focus imong attention sa bata og kalimti siya. Dili. Ang ako cellphone. Ako siya pangitaon. Just ka. May dugo. Dugo. Dili. I am sorry, pero nakuhaan ka. Dili. Jessica, sorry. Sorry karon pa ko magpakita nimo. Hayop ka. Hayop ka. Jessica. Tungod di mo nawa ang akong anak. Huwag kay pagkisi mong anak. Huwag kay ayaw nga pagkatao. Huwag kay pos. Jessica. Ayaw na pagkita na ako. Sugod ka rong adlaw, kawasnod ka na. Undangon ko na akong pagpakabuang ni Musod sa pila ka tuig. Paglipay og maayo, kay di na ako magkinahanglan pa nimo. Jessica. Dawat na ako nga basin. Huwag laki nga mutarong pa na ako. Ayaw pagsulti, anak, day. Gibiyaan man gani ko mismo sa kaugalingon akong amahan sa gamay pa ko. Unya katong amahan sa una na akong anak. Nya karon. Si Carlo na sad. Asa ko napitan ang kuwang. Dili ba na ko worth it to stay with? Day, Jess. Sugod karon day. Di na ko magpataka o pasud og lalaki sa akong kinabuhi. Isaad na ko. Never again. Jessica. Ayaw pagsikig pundo din is kwarto, uy. Manglaag taon niya. Kamu lang eh. Dili, pwede. Kamu lang lagi, kaya way makapantay sa mga bata. Naalagi na. Nanugo na kung daan sa imong igagaw. Unsa? Ay, kablakat eh. Ako rin bahala sa mga bata. May itoon nga, paglingaw sa kawig, kisa sigag pundo ni sa ato. Tayo mo ng baso, oh. Yan na. Gusto ko makakitagbalik sa Cheska kaniadto nga wa pay mga lalaki sa iyang kinabuhi. Day. Tara, sayo ta. Dali! Pao
Uy, sa to, uy. Kapoy nagsayang. Sige, sige. Lingaw, no? Oh, uy, hala. Si Drew. Hi guys! Sorry kayo nga na-late ko. Drew, mayo ka nakaapas gyud ka. Lagi? Ila-ila di mo sa kong friend, si Cheska. Ches, si Andrew. Hi. Hi, nice to meet you. Guwapa kay ka. Recorded by Radio Mo TV. Pwede ba na ako makuha mo number? Ha? Sige na. Okay naman ka makig-friends na mo. Okay, sige. Hoy, unsa di nga number imong gihatag ni Andrew? Dili mo kuno ka makontak. Da, sa'yo pa number akong gihatag, uy. Ha? Nga naman? Para sa unsa pa man. Magila-ila. Human mag-exchange of numbers. Unya manguyab. Unya kung makuha ng gusto, mubiya mangita og lain. Ay na lang. Nakakita na ko anong mga salidaha. Day, lahi siya. Ako sabi nakalahi ni Andrew. Buotan siya ang pagkatao. Kung makailan lang kaniya, lahi kay siya sa imong gituhuan. Pues, why chance? Naa. Kaya ako sige hatagan sa imong tinuod nga number. Unsa? Chay, tuyo ni mo. Agin ako di ko nimo tubagon. Inihap akong oras ha. Pwede ba musulti na ako ng tuyo ni mo? Pwede ba kang madate? Please? Unsa? Please, Diyos ka. Gusto kong maila-ila kang mayo. Simbahan? Oo, mas mayo nga ani din na para nabay blessings ni Lord ba ang atong unyang relasyon. Unsa? Joke. Bitaw sis. Kay bawo ko sa imong past. Kay bawo ko kung unsa kasagit imong nagyan. Abi nimo, same biyat ha. Mao tingaling na-attract ko nimo kay same tag kaagi. Oh. Gibiyaan sa ko sa akong amahan. 13 years old ko sa dihang gibiyaan mi sa akong papa tungod sa laing babae. Oh, unsa? Ug saman nimo. Gibinuangan sad ko sa akong last nga gikarelasyon. Drew. Kung imo lang kong hatagan og chance, Cheska, isaan ako nimo. Dili lang ikaw nga kumalon. Kung dili, apil ng mga tao nga mahal og pinangga nimo. Andrew. Dali natin to, Drew. Daw, magpasket na sa gawas. Oh, sige, sige. Daw. Kunya, imong mangod, may picture na to. Tara, tara. Let's go. Oh, ano mo ba nang Na-close na gini ang mga bata, no? Maula kiyo. muna? Unya, unsa man? Wa pagyapon. Tinood ka? Gisugot ako nimo. Oh, Drew. Thank you, Cheska. Salamat gid kayo. Ug isaad ako nimo. Sugod karon. Ako na ang protekta ninyo. Mahal ti ka ug ang imong mga anak. Mahal kayo. Mahal sa kay tika, Drew. Ug salamat sa imong pagpangga nako. Ingon man sa mga bata. Nag-unsa ka din ha? Di ako kay kuhaon ko ang bata. Unsa? Nayapag ka? Nakig-ipon na kaglaing lalaki din sa ato. Busa kuhaon ko ang bata. Wa kay labot ni sad kinsa pay papuy-on ako sa kumbahay tungod kay ako ni. Usa pa, di pa taminyo. Og tingali nalimot ka. Mas dako kog katungod sa mga bata kay sukad lang ni pahawa ka, wa na sa kamo suporta niya. Busa pahawa din kung dili ka gustong ipablatter di ka. Cheska. Will you marry me? Andrew, Di na ko gusto nga mailog ka pa sa lain, Cheska.
Ikaw ng babae nga gusto na ko ikauban hangtod sa matod. True. Please, marry me. Yes, Andrew. Yes, I will marry you. Abi na ko kuha naglalaki nga mutarong nako. Pero sakto gid ang panultihon. When the time is right, I the Lord will make it happen. Di na lang kutob, daghang salamat. Amen. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni Cheska nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang pangayo, awit nga nagulahan. Destiny. Ang mong kaagi gibuhatan no doa sa radyo ni Jelly Haka ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala ug mga sukin di paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papera sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubagay para sa Handumanan Official Facebook page. Handod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong Day, Philly, kuyog taon niya, ha? Asa man today? Na may paili sa pikas baridad mga tuta, kay mga tumasat sila si Ferry ug si Gloria. Ah, sige day. Hapitan lang ko din sa amo ha. Kaya ako sang ikuyog ang akong manghod ni si Esther. Feli, mayo kay ni sorry kaday. Sorry sa tapanag sa day. Uy, utalo, may trabaho ugma. Sirado man ang tindahan na akong itrabahoan. Maog yun. Lingaw-lingaw sad, uy. Ah, kadit ha. Nako'y pala ilan ni mo ako igagaw nga taga Davao. Mauna ako igagaw dahil si Fencing. Gaw, si Feli. Hi, Phil. Kagwapo niya. Huy, dawat ako ng kamuti Fencing. Hello. Pwede magkigamigan ni mo, Phil? Pwede kayo. Puyala, kanindot sa music ko. Pwede ta mo sayo, Phil? Hala, di na ba ko kay ba mo sayaw, Sing? Kamu lang sa kumanghod kay may kanyang sayaw. Parisi si Fansing, kay Esther. Noon sa mga si Fansing na nagsayaw, sikip man yung tanaw na ako. Niya, nagsikip pa kitog smile. Tanawa, day. Maayo kay musayaw si Agong Fencing sa? Lagi day, nindot ka silang tanaw na day Easter nga nagsayaw. Noon sa mangkoy, magsikip man og samok si Francine sa kong una-una. Di man mawa ang iyang pag-smile na ako. Pugson ko nagpiyong ang ako mga mata aron makatupo kay duty para pa ko ugma. Ada ang sukay, oh. Ay, may kahiminguran. Makapahaway ko. Palit ako, Candy. Ansa na, Candy? Kaya, Uy, hala, Francine. Ikaw mo gudi ay na. Uy, ala. Niya, day ka magtrabaho din eh? Oo, ni atahon. Daray mong Candy, oh. Ay, salamat ha. Sing, giguritan mo ni mo ang akong kamot. Buhi ko, kitingalig makitaan ka sa kong tita. I love you, Phil. Francine, May pag-aong tako ni mo. uwa ko ikatubag, ano, uy. Ay. Feli, Ma? naay nangita ni mo, uy. Kinsa man, ma? Fencing man kuno iyang pangan. Ha? Unsa man ha? Nanguyab na ni mo?
ma. Ato ba nga sa dito? Di ko mauwi kay mauwaw ko. May kahanggaw, biya ining bataa. Unya, unsaon man na ron? Ingal lang nga natuog ko. Basta kay di ko matubang niya kay mauwaw ko. Ito na si Francine nilakaw na. Kagwapo kiniya, uy. Pero mauwaw mangkit ko kung ako na siya ikatubang. Makulpaan ko kung makakita ko niya. Hi. Hala, ngayon niya ka, uy. Atagir ko ng Candy Phil. Pila ka po, oh. Tulo lang. Di ara, oh. Di arang bayad, oh. Salamat. Nanggunit na sa ka. Kumusta naman ba kung di man yung Phil? Wapig ka malawin ako. Dugay na biya ko ng uyab ni mo. Sugta na taon ko. Paghilam di asing uy. Oh, uy! Pamiya mo ka! Bahala ka diya, uy. Recorded by Radio Mo TV. Pila naman ron kahit lang nga wa mapakita si Francine na ako. Asa man kaning tawhana. Nang luod man tingali to, nga wa na ko sukta. Ika, papalita ka ng sigarilyo. Kadiyot lang, migo. Dire mo sigarilyo, oh. Hasta imong sukli, migo. Salamat, Ika. Di ba ikaw tong amigo ni Francine, no? Oo, ako tong amigo niya naman. Wala mo magkuyog ron. Asa day siya? Ay, niadto siyang uyab. Ha? Kinsa mang uyab, ha? Kwan, si Lily ba ka nang namaligya ang halos merkado? Ibog ito siya sa uniko, God. Nya, yang gipanguyaban, aw, gisugot mo sa dayos babae. Unsa? Naunsa man ko. Nga nagisakitan man ko pagkaibaw na ako, ma. Mauyab na si Francine o si Lily. Day, kandidata na imong igagaw nga si Inday sa bukid sa Alabel? O, day, nga naman. Last man nga canvassing ugma, mga tumo? Muadto gid mi si Esther, day, kay musuporta man gid mi. Sige, sige. Kita-kita lang niya taog mapuho. Ha? Di ta magsabag ng uyab ta? Oo, Ano naman? basta lang. Mauwa ko nga mahibawaan na may uyab ko. Mang ayog sapa nga uyab ta. Ang sige, good. Ato lang ni ihilom nga uyab ta. Day, nahibaw ka sa balita? Unsa man, day? Mupauli man si Francine sa ilaha, sa Agunay ba? Ha, nga naman. Kay gipatawag man ang mga ginikanan ni Francine. Aron pamayan si Lily. Unsa? Kasakit sa kong gibati nga namay na si Francine ni Lily. Hindi man sagbahin mo nga bubabag ko. Kaya mo magitago ang among relasyon ni Francine. Tifel, naabay singing contest ng gabi ini sa ato. Mananaw ta ti ha. Sige day, mga kita. Aral malingaw ta. Bisag ang saan ako paglingaw ang akong kaukalingwit. Musod sa kong utok si Francine. Ang tutalot ng dapita, oh. Si Francine o si Lily ka na nagkuyog. Kasakit. Kasakit sa kandukan na natanaw nila. Ato ko sa unahan. Kanili ko gustong makakita nila. Ano nahita po man nila ako? Unang higayon din na higugma ko ang panasakitan kong maayo. Phil,
Francine, nalituon man ka na ako. Basig makitaan ka ni Lily. Niyo na siya ulin ako. Ug balo nituon man ka na ako. Gusto ko nga magkasulti ta. Para sa unsa pa? Wala tay angay pa nag-istoryahan. Kay Kaslo na mo si Lily. Pasabton ti ka. Di na ko maminaw ang imong katarungan. Phil! Sige lang! Phil! Pahala ka na tuwana ka, uy. Day, may bawa na ba kas balita ron? Ang sa Day? Di pa uli naman si Francine sa Hagunoy. Ha? Nga naman? Una nilang kasal ni Lily? Wari kasal nga mahitabo day, uy. Kaya di pa uli na si Francine o dili na siya magpakasal ni Lily. Unsa? Kulang sa tago ang kasakit sa kamingaw. Kung gisakitan man ko sa dahitabo namo ni Francine, kay amo mang gitago ang among relasyon, masakit ang dahitabo ni Lily, kay wa siya pakasli. Tingali da sa akong kabatanon mo ang ingon ni adto akong feelings, mamahadlo ko nga mahibaw-an ang among relasyon. Pero sa nahitabo na ako, wa ko'y kasuko ang pagdumot ni Francine. Di na lang ko to o daghang salamat sa pagtagad ning akong kampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita manghikalan kaagi ni Feli nga taga Alabel sa Rengani Province. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nikuhan, ihila. Usay, bakit kung mo akong mamiyakan? Ngano ba kini? Ang maong kaagi kibahatan na doon sa radyo ni Ricky Personal Agari o gubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusap mga higalag may suking tipaminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinatuhi na naglibot sa kaawit. Iris lang na ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubadha ipara sa Handumanan Official Facebook page. Hantod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong adlaw kanilang tanan ng mga suking digpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artistang maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Merlin. Sa dili pa nako sudan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, ang pag-ibig kong ito. Recorded by Radio Mo TV. Ma, pa, manangitan ako ninyo nga mo ato kong bakulod. Mag-unsa man kas bakulod, Merlin. Manarbaho ko, ma. Oh, kung nanan yung ka din sa ato manarbaho na. Ma, way klarong trabahoan din sa ato pa, uy. Ato na ko sa bakulod kay mapatabang man ko sa kong mga igaagaw dito. Ay, Nyaod sa bandong, ato di palargahos, Merlin. sige na lang. Pag-amping baya dito, ha? Opa. Ikaw man ko di ay ni, gaw man ni. Ako in town, gaw. Ano ko tayo naabot pa kadilis bakulod, uy. Na, gilaay ko dito sa amo, gaw, uy. Maong ni ko din kay mangita kong trabaho. Kung saan makatabang ka na ako, gaw? Ay. Sa tundira lang, good. Ay, wala problema gaw eh. Tabangan di ka nga makasud og trabaho. Salamat, gaw. Salamat in town kay nakasurin kong trabaho din sa bakulod. Inisulto na ako. Magpadako nilang mama o papa. Onya, kumusta man imong trabaho kaw? Okay na, gaw. Nalingaw naman sad ko. Aw, mahinuon. Salamat sa imong pagtabang, gaw, ha. Nga nakasudan kong trabaho. Kanang ayon ako na una aoy noon sa baya ka. Kanang gaw. Naaday gusto makiila-ila nimo. Ha? Kinsa man? Akong friend, nakitaan man tami nga nagkuyog, nangutana siya kung kinsa ka. Unsa man na, Ilonggo? Dili uy, si Buano na siya taga Negros na. Nya naa lang sa nagpuyo dinhi. Mao ba? Moan niya to dinhi ha.
Gaw, muna ako giingon nimo akong friend, si Jomar. Mar, akong guwapa nga ikagaw, si Marlene. Hi, Lynn. Hello. Friend mo to, ha? Oo ba? Hi, Lynn. Uy, Jomar, ikaw mo din na. Upauli na ka? Okay lang mo kung ako kang ihatod. Okay ra, uy. Gaw, gihatod lagi kang Jomar. Iya mo kong giat ngayon paggawas na ako, Gaw. Kaya ako na kong ihatod. Ayay ka, duda ko inida. Ano naman, Gaw? Naibog tinalinas Jomar ni mo, Gaw. Unsa? Salamat nga ni Kuya ka na kong snacks, ha? Friends na baya ta. Uy, naunsa ka, uy. Ha? Kitutukan ang kukunin mo. Di ko mapulaan nga matuto kay gwapa kay kagad. Jomar, Maisulti di ko ni mo, Lynn. Alam pa suko, ha? unsa man na? I love you. Jomar, May chance ka ko. Lynn. ako na baka dising sukton sa... Nahilom ko na. May paglaong ka ko ni mo. Unya, kung sukton ti ka, dili ko dumo pasakitan. Di ko na mahitabo rin kay lata kayo ka. O yan, ano man? Ha? Kayo ba ta? Sige na lang, uy. Jomar, ako na kang gisugot. Salamat, Lynn. Recorded by Radio Mo TV. Ay, pagkat ko naibog, nagis Jomar ni mo. Lagi gaw, uy. Maayo ka imo siya gisugot gaw. Ako na lang gisugot gaw, kay ganahan sa kuniya. Ang hinoon sa buutan mo na si Jomar gaw. Mga sanay ako nakita niya gaw. Good luck sa inyong relasyon gaw. Hapit naman di ko mag-usa ka tuig dinis makulod. Mananghit ko sa kong amo nga mapauli ko sa amo. Bug ako sa pabawon si Jomar. Mukuha ko ni mo. Yan mo ko yung mga ako. Aron ba makailasan ako ng mama ug papa? Oh, naman. Di ka pa kuyog na ko? Pakuyog man. Oh, lagi. Sige, pangandam. Kaya maglarga tag sayo. Salabat intawd kay na uli na dugkanak. Bingaw na kay minimo day. Ako sad mapa. Gimingaw na kay ko ninyo. Ay, paande mapa. Si Jomar akong uyab. Maayong adlaw niyo, nang, noy. Maayong Oy. adlaw nimo dong. Uyab day ka ni Merlin. Unsa man, dugay na mo nagkauyab, ha? Pataw din, noy. O may kuyog lang ko ni Merlin kay mananghid sa ko ninyo nga magbinyo na mi. Uy, Mar, unsa mo ninyo gud? Mao na, Lin. Di kuyog ko nimo kay ipananghid kasi yung mga ginikanan. Kay magbinyo ta. unsa man Merlin, magminyo na ka? Ambot pa uy. Uy, unsay ambot dod? Nakalitan sa kusgisulti ni Jomar pa uy. Aw kada ka nag-uyab-uyab bang ka, unya mga sawa man nimo ning imong uyab, aw magbiniyog yug ka. Mo. Ma, Sige, do. Dadangin mo mga ginikanan din eh. Aron sabutan na mo ang kasal ninyo ni Merlin. Guwapa yung asawa. saba diha. Ang sugan. Nasuko ka na ko? Oo man. Wala nga mo na mag. Wala pa nga. Minyo ito. Nalipay man ko nga imo kong gipakaslan. Nakalitan lang ko kay dili pa ba unta ko magminyo. Aw, mo di ay. Ay, nandog na ko nga. Baad to kaslain. Mau maniguro ko pakasal mo. Panggaan kit ko marha. Mura gid ako pangayoon nimo. Ayaw ka bala ka na eh. Kay mahalon mo, pagkaon tagid ka. Salamat doon. Dali. Ato lang. Ato lang sugda na ron. Pakakita na ito sa pagkakat. Tingnan mo, day.
Mabdos ako. O dong, mabdos na ko. Wala ko tumahin sa kong binawang sakit. Mayo inonday kay may umaabot na tang anak. Aray! Dong, Jomar! Okay, nang saka. Dong, sakit na kayo kong tiyan, Dong. Ha? Sige, madam ka na eh. Dali, dadong ka na ko sa ospital. Naon sa Miss Jomar. Sukad lang abuhan ang among anak. Tagdugay na kaayong mauli. Asam ka ni siyang pundo? Hey! Larry! Niabot ay. Dugay ang kable eh. Nagisod ay ako glihok dong ha. Kay mabdos ba ako? Mabdos ko ini ikatulo na tong anak. Karay kami. Hubog ka dong? Sosyal lagot. Huwag ka na, gutom. Kagi ko kwarta, bigay. Mag-inom sa mga kauban. Ipapalit na ng bugas ug sudan ang kwarta. Na akong gipusan. Patagil ko gamay. Dili lagi mahimo dong. Aray dong. Unsa man ka iba mo gitapatan? Pagayuan, gini ka. Hatag! Kung di ka mabundog. Ako ko sila kwarta ang naan mo. Ano di ba mo hatag? Pagmahay biyan ako gikig ninyo ako ni mo ay. May malakas bago pa tayo ninyo. Pinangga pa ko ni mo. Pero di mo naman ko pasakitan. Di mo naman ko napatan. Magmahay ka nga nakibinyo. Oo! Nagmahay ko! Kaya binakong kalipay ang imo ihatag na ko! Kasakit ba di ay? At di na ka makagwanta. Naya sini! Pauli sa mong ginagaran! Jomar! Natulo na lang ang among anak ni Jomar, pero wa paghapon siya mausap. May mga panahon na iya kong dapatan o palayason, pero dili ko makahimo sa pagbiya kay may tulo na mga anak. Nagampo na lang ko nga unta, mausab na siya sa iyang batasan, ug dili na ko ni dapatan pa. Dini na nagutob, ug daghang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka naman yung hikalang kaagi ni Merlin nga tika tubuso ni Kus Occidental. Uban sa awit ngayon kita ngayong awit nga nikalahan ang pag-ibig kong ito. Maayong adlaw kanyang tanan ng mga suking tigpaminawa ning handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Cheche. Sa di pa nakusutan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, guhit ng palad. Recorded by Radio Mo TV. Che, katong si mama ni mo na nanghit ka mo atog Manila kay man trabaho unya sa iyang pag-uli. Masaylo ako ba? Hay mo na kapabagtos niyo. Kano ba man siya bukuyog ni mo? Dili mahimo ba? Kay may pabilihan siya. Unsa? Unsaon man? Unsaon man ang imong gimabdos karon ha? Pakatawhan ko ni Bata Ama. Bahala ko ilong amahan. Maunay dahit na po. Gipakatao ka di mama ni mo. Ug iya kang gipili na ako kay nagita siya og trabaho. Ug maunay nga ako mo'y nagmatuto ni mo. Hain man nun si Mama Lila.
Nakabalita ako nga naminyo namang kuno o tuan ni sa Cebu nagpuyo. May unta Lola no kung magkita mi ni Mama. Ay, naamuabot ra unya ng panahon na nga magkita ra mo ni Mama nimo. Ang imong buhaton karon paningkamot nga mahuman ka sa imong pag-eskwela. Oh, Lola. Salamat kay sa iyong minumuhi ron. Matabangan ako si Lola sa trabahoon sa bahay. Ay, Jay. Oy, Jerry! Ikaw mong gudi ay na. Pauli na ka? Oh, Jer! Buka na ka. Sige! Che, kadot sa. Unsa man? Naunta ko isulti ni mo, Che. Ano, kasuko ha? Unsa man ha? Unya, di ka masuko. Di laki, unsa man na. I love you. Jerry. May chance ka ko ni mo, Che. Pasensya na ka, Jer ha. Di pa ko gusto nga maguyap-uyap. Gusto pa ko nga makahuman ko sa kong pag-eskwela. Okay ra, Che. Huwag mo sa ko magdali. Makapaabot ako kung sa kamalungan ako. Salamat, Jer. Ibo da itong abrigo ang naghatod nimo. O, Lola. Ganong wa man nimo palahusa din ha? Ay, wa lang, Lola, uy. Nanguyab to nimo? O, Lola. Ay, okay raman o mag-uyab-uyab ka. Basta kay, di lang di mo pasagdan ang mong pag-eskwela, ha? Di sa kumusudan ng uyab-uyab, Lola, uy. May eskwela sa ako. Aw, maayo. Ikaw, good. Lola, naon sa di ka? Nagsigilay ka ko upo-upo. Ay, yun ini, kidney. Basta matiguang na. Naka nagpamation, apo. Pag-ilis na, sige na. Aron ka makakaon. O, Lola. Ay, mano ni Pamon si Lola? Lahi ka ng tiguang na, uy. Dali na kay Maluya. Lola! La, ato na ko, La! La? Huwag man ito ba? Lola, may eskwela na ko, La. Lola. La. Nakatuog man yung maayos si Lola. Lola, La, ato na ko, La. Wala. Manong puglaw ni si Lola. La? Lola? Ginawa ko. Huwag naman yung maginawa si Lola. Lola! Lola! Tabang mo si Lola! Huwag na maginawa! Tabang! Recorded by Radio Mo TV. Lola, yan ang gibiyaan. Magkusudo, Lola. Pelabi dah ha ni. Yang tahu ni. Mag-unsa naman ako, Eli. Gawa naman ka, Lola. Lola. Cheche. Kinsa day ka. Ako si Gloria. Ang imong inahan. Ikaw ang akong inahan. Ngano nagpakita pa bang ka? Wala lang unta kapakita. Nakasabot ko ni mga nung nibati kagasuko ni rin ako. Ako lang unya kang pasabton kon. Tuwa na unya sa bahay. Tuwa na sa tanan. Mangayo ko pasaylo ni mo nga. Nga nidako ka na lang. Nawa ko magpakita ni mo. Saon man kon. Lisod man kaayo ang akong gidangatan. Bisan asa na lang ko naabot. Hangtod nga, naminyo ko o tuan ako sa Cebu nagpuyo. Ugwa na lang di katandog ka. Kaya nahibaw ko nga maayo rin imong kahimtang din uban sa imong apuhan. O karon kay wa naman si Mama. Kay patay naman.
Ato na lang kami yung uban ako. Ako na mapapadayon ang pagpa-eskwela ni mo. Hatagi lang kong gikayon. Na akong makulipan ang akong mga pagkuwang ni mo, anak. Unya masugot ang imong bana nga kamo mo pa eskwela na ako. Nagsabot na may bahin, ana. Nisugot siya kay wawan sabi anak. May manghod kaunta pero namatay man. Maungkulog na lang ako sa Cebu, Cheche. Sige ma, mukuyog ko nimo. Anak, mauni ang akong bana. Si Uncle ni mo, Oscar. Dong, si Cheche. Bless ko, Uncle. Ay, God bless. Guwapam din mo anak day. Liwat kayo ni nako, Dong. Kawa din ni Che, ha? Isipa lang matuog ko ni mo amahan. Salamat, Uncle. Salamat taon kay buutan na ang bana ni Mama. Nalipay na lang sa kung ano ako upan ni Mama aron ma-feel sa nako ang iyang pagpangga nako. Che, ikaw lang una bahala din sa bahay, ha? Kaya mo duty na ko. Sige ma, kay manglimpyo lang sa kudinhi. Si Uncle day, ma. Ato, ana. Una itong nilakaw na ako kay matrabaho pa man sa to. Naidaghang makaon diha, ha? Ayaw pagpagutom, O ma, ako ay bahala din ma. Pangandam di ay unya. Kay sunod si Mana, enrollment na nimo. O ma. Nalindot sa kong gibati ay nahuman ko kaliko. Oy, Uncle, nialagi ka. Abi na akong trabaho ka. Na ako'y nalimtan, Che, mangnibali ko. Aw, Uncle, kalain ko ni mong kinanawan ako. Guwapa kay ka. Lindot kay katanahon na nagtapis lang ng tuwalya. Uncle. Pagaksa ko ni mo. Ayaw, Uncle! Wala kayo ba? Nakita ng duha. Uncle, ayaw! Tabang! Tabang! Ayaw, Uncle! Tabang! Ayaw! Salbahis ka! May plano di kang dautan sa akong anak, ha? Bantog lagi kulbaan ko, glain kay akong debate, mauri balik ko! Masalamat! Kung mapakabuang may nautan na nagtitabo na ako. Ay, day, pasalo ako day, napintal ako sa mong anak. Abi mo daw, mahimo ka na kung ipapriso sa mong gibuhat sa akong anak! Pasalo ako day. Mabiyak na ko din ni Ma. Cheche, Mabalik ko sa Davao, Ma. Sa bahay ni Lola. Bahalag ako na sa dito. anak, Dili mahimo nga anhi ko mapuyo uban ninyo, Ma. Kaya tingalag madisgrasya na kinuon ko. Kung mapabilin ako din eh. Kung pa maabot si Mama, may dautan na hitabo na ako sa kamot sa akong ama-ama. Sa pagkakaroon, nibalik ko sa dapit na ako nadakan. Dili na lang kutob o daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Uy, TDC. Regards na mga kwigagaw ni mo. Kinsa ikagawa pa? Ay, higher batch ko na to. Si Franco ba? Kaya ba ito kaniya? Ikaw ginali. Basig binuang na to, uy. Ito ang down. Kailangan ka sa kong igagaw, no? Ganahan ko siya ni mo, day. Kaso, mauwam siya ni mo kay bright daw kay ko. Nyit niya. Gwapa ba yun? Hoy! Uy. Unsa na chika diha? Ha? Unsa man wala ko'y labot ani ron? Nawa lang gani ko kadiyot kay nagpalit kog snacks, daghan kay magstorya diha. Wala day Zoe, uy. Nga kong igagaw, manggoan yung si Franco ba? Nang-regard sa itong gwapa nga amiga, si Daisy. Ay mao ba? Uy day, gupuhan na bagi ko anang Franco day ay. Kung manguyab gani siya nimo ba, sugta dayon ha? Anugon, maadto pa lang unya na slain. Day. DC, thank you ha.
nga wagi ka mo balibad sa akong invitation. Okay ra, Franco, uy. Tanaw na ko ni mo, buotan man sad ka. Pasensya kayo nga narati ka din ni Mada sa fast food restaurant ha. Kung saon mo, may kaayos budget good. Sa ako running allowance, di sa gustong mga yun nilang mama o papa ani. Franco, okay na kita ayo. Di man sa ko himili og kaon. Sige na, mga na ta. Then, human, mga natag sini. Okay? Busy. Taw-taw sa gyud nga nagsigit ag kuyog. Pwede ko manguyab nimo? Franco ang tinuod. Nakagusto man sa kunimo tungod kay buutan ka. Ug tan-aw nako responsable pag-gyud. Oh. Kinsa ka babayhana ang dili makagusto nimo sa? Tinuod? O lagi. Gisugot na ti ka. Yes! I love you, DC. I love you too, Franco. Grabihan ni si Ay, hapit man maabot sa dunggan. Uy, ikaw ba? Wala lang kay laing trabaho, no? Basta vacant na to. Magsige na lang kay kag atubang anay mo sa phone. Sila naman sa akong igagaw, Doy. Ay, wag yung nagtela itong amigaw, oy. Uy, mao ba? Kamu na di si Franco? O, day Zoe, kami na. Wow! Uy, congrats, day! Hala, uy, lahi rag yun. Daisy, uyab na di ay mo ni Anang Franco? Ma. Ayaw na lang pag-deny. Kay dunay nakatug-an ako. Huh. Huwag yung ka makapugong sa imong gibati, no? Graduating ka na ra ba? Tingalig mauraw niya na rason aron mapadong sawa ang among kahago ni Papa ni mo. Ma, isaad na ako. Di na mahita po. Doon namin kasabutan ni Franco mga dili gyud magpadahang to dili bi makagraduate. Ay siguro alang yun na, Daisy. Kay na mapatyan ka magyud sa amahan ni mo ba? Nahibaw na ra ba ka to? Ma. Mao na, Franco. Kung mahimo, di lang kita magpakita og affection din sa campus ha. Namogoy tigsumbong ni Mama. Oh, mau ba? Sige. Waray kaso na ko na, DC. Ang mainong danon ako, nakita. Uyab na taga. Basta baya di ka magpinuang na ako. Pinuang ko taon. Kabuang sa dako no nga magbinuang ko sa Beauty and Brain sa campus. Sus, atik. Promise, DC. Di lagi ka binuangan. Mahal ti ka. Mahal kayo. Mahal sa kay ka, Franco. O gisalig ko nimo. Recorded by Radio Mo TV. Congratulations, babe! Dali aras panahon nyo. Muna kanus alang to namuyab ka na ako, di ba? Mawagid, babe. Karon unom na takatuig ug niya. Graduate na gyud kog college. Wow, cute. Proud na ko nimo, babe. Okay. Ikaw po. Proud kay ko nimo. Sige lang. Ikaw na po ang sunod mo graduate. Congratulations! Thank you! Congrats, Franco! Uy, makasuya ka. Ayaw mo ay. Walang kupas na pagmamahalan. Salamat ninyo ha. Nako. Ato ta sa amo ron ha. Maghikay si mama. Babe, thank you kay ha. Nga wagi kang palibad sa akong hangyo nga musuri din ni Samo. Siyempre. Ingon man ka na kay importante ng istorya. Huy, kulbaan ba ako? Unsa din na, babe? Babe, mular ka ko sa gawas. Babe. So, magkalagyo day ta ini? Oh. Babe. Sige lang, Kod. Total, para man ni sa atong ugma ang akong buhaton. Babe. Oh. Ilang ka magod. Oo. Naguna-una pala gani ko nga malayo ka na ako. Muna na magkikumot ang akong dugan. Babe. Ilom na. Nabitaw Facebook bitaw. Pwede na ta magtawag-tawag agad para mawagtang sa kamingaw ba? Pero, bitaw, babe. Basta ba
Ay, pangitaglai dito. Dakan na pagkwapa dito. Babe, promise. Di na may tabo. Eh, imo makakungkihakan. Babe, pasagti ko, please. Pasagti ko sa kubuhaton. Babe. Day, gamay na lang gid ang atong antuson. Makagraduate na gid ang tulo. Pila na lang gid in taon ka buwan. Magyod, happy kay ko para na tong tuloy. Friendship goes git kay to. Mao lagi. Oh. Uy, ngano ka, uy? Grabihag pang hupaw, ah. Ninot magod unta ko niya pa lang si Franco in graduation nato, no? Ay, halo no. Okay na nabis yun. Manawag na to di mo ako ligagaw. So, dili magbuol, okay? Grabe na ginailang gugma, eh. Sabi na yun. Grabe, mura kami niyo na manggit tao ni atong amiga si mo igagaw, ali. Saba mo, uy. Pataka lagi mong tabi. Congratulations, Nato! Finally, nakagraduate na kita! Yes! Finally, nabayra na gid tanan atong kahago. Mao gyud. Guys, sige na ha. Mauli sa ko kay manawag to si Franco na ko. Mangluod unya. Oh, laoy na all. Saba ay. Ano? Tungaag ani unyo? Ay, sige lang. Manawag na ko later ha. Mag-abot lang ta ninyo, okay? Bye! And congratulations, Nato! Babe, congratulations! Happy kay ko para nimo. Thank you, babe. Thank you. Pero, nindot unta ko naapa ka din hiya. Babe, sige lagot. 1 year na lang atong paabuton, di ba? Yes, babe. Yes. Gimingaw na kay ko nimo. Basta gali ako, gimingaw na sa kay ko nimo. Basta baya naaragyod ko din nagpaabot nimo, babe. Love kay na ka. Love sa kay ka, babe. Gaon sa naman ka, ha? Wa pa ka magilis? Maglaag man ka mo ni Ali ug Zoe. Oh, lagi. Di tabaya ko ganahan mo kuyog, babe. Kay basin masamok imong una-una ba nga naglaag-laag ko din No. Babe, okay rin ko, ha? Gusto ko nga mag-enjoy ka. Reward na lang sad na sa imong self ba nga nakagraduate na gyud ka. Okay? Sige, babe. Thank you. Mag-prepare sa ko, babe, ha? Kay nag-text na po sila na ako. I love you, babe. I love you too, babe. Oy, Daisy, nagunsa pa man ka diha, oy. Nakay bisita din ni, oh. Gailis pa ko, ma. Nananghid baya ko nimo ha. Manglaag meron nilang Zoe og ni Ali. Ay, oh, lagi. Pagdali diha. Ganina karaman diha. Ato ba nga sa ningin mong bisita ka diyo, te? Importante ko, no? Lagi-lagi pa daw na ko gawas, ma. Babe, congratulations! Franco? Franco! Franco! Dila ka magod. Wa ka malipay nga ni anak ko, ha? Akot kay ka. Ingon ka usap pa kakatuig. No. Isulti lang ako to nimo aron i-surprise ti ka. Ngay? Gahapon lang yun ko naabot, babe. Babe, I miss you. Babe. Kasweet gidaan nga akong pinagaw, eh. Nahala, sige. Biyaan una ta mo, ha? Thank you, aning chocolates, Franco. Excuse me. You're welcome, ta. O kani, para nini mo. Ay, thank you, babe. Thank you. Happy kay ko gani agit karon. Thank you. Para good. Tayo pa sa. Ano naman? Mula ka nga, sexy kay imong sulop. Agoy, di kini pwede na ako, babe, ha? Ha? Sexy day ni. Nag-dress naman ko, babe. Di man kinamupo, oh. Siya ba yun? Joke, Roy. Babe, free kang musulob sa gusto ni mo sulobon, okay?
Oh, kunay pabuang-buang dia. Mag-ampon lang isang daan. Neso, sa bugero. Tara na. Naa silang Ali ug Zoe sa venue. Ha? Wait, ha? Ay, cooking na nga. Kahibaw sila, ani. Yes, babe. Ikaw rin wa mahibaw. Hala, no. Ay, ikaw, Mike, ikaw mo nag-surprise, babe. Believe ko ni mo. Siyempre, ikaw na guna. I love you, babe. I love you too, babe. Wise men say, but I Dili gid ma-explain ang akong kalipay atong hikayon na. Ug wa na ko'y lain pang pangayoon sa Ginoo. Karon, minyo na ni Franco ug may duha na ka anak. Dili na lang kutob, daghang salamat, RMN. stay. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni Daisy nga taga San Carlos City, Negros Occidental. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagulahan. Can't help falling in love. Like a river flows. Ang maong kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Jelly Haka ugubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamu sa mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sagawit. I-address lang ni ining tulumanon. Handamanan sa sagawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O bagay para sa Handamanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya. Like a Ma, mga nagibiyaan man minimo, ma. Ngano, ma. Ay, kabala ka, babe. Ay, aram ko. Dili ka na ko pasagdan. Carlos, wala na si mama. Before your mother passed away, I promised her that I will support you and your sister until you finish your study. Oh, really? Also, your mother bought you and your sister your own house so that you will no longer be renting. Oh, thank you, Uncle George. Thank you so much for your kindness. Hala no, maayo gani kikipahimutan gid mo sa inyong mamang daan. Una siya nawa, no? Lagi day, og dako sa juga akong pasalamat ni Uncle George. Ang afam ni Mama pa. Bitaw ay, grabe gyud. Buotan kay siya nga pag-aafam. Kay bawa sa gyud siya mubati ninyo ba bisag dili mo niya mga anak. Mao gyud day. Day, una lang ko nimo ha. Kay basig nangita na to nako akong lola ron. Sige day. Kita na lang taog ma. Amping. Ikaw sad. Diing ka manggikan, nadugay man ka. Nami gihimo nga group project la. Kaha? Upas sinasa naman abot ang inyong uyab-uyab ni Carlos, ha? Ayaw, good pagbinuang, ha, Lori. Tingaling nalimot ka nga si George mo'y nagasto ni mo. Patay gyud ka na ako, dili na ko maapilan og pada atong Amerikanuha kung magbinuang ka. Lola. Iyag doon ang lula ni mo eh. Carlos, ayaw pagsultig ana, uy. Klaro mo gud kayo, babe. Maong nibantay na siya ninyo. Kung kay nasa siya madawat, gikan sa Amerikano. Ikaw nasad mismo ang niingon bitaw, di ba? Nga sa una katong wapay Amerikano si mama nimo, nya naglisod mo. Kung mudagan mo niya aron mangayo kaon, di mo gid siya mutabang ninyo. Di na kanay mutabang nya, yaw-yawan pagid mo. Unya pagid. Napuno pagid sa saway si mama nimo niya. Naano naman lang sabi sa akong manghod ni Lola. Sige lang, uy. Gamay naman lang sa atong paabutin. Mo-graduate na kita sa college. Hinuon sad, babe. Maong sige na lang.
Pila na bitaw katuig ang imong pag-agwanta. Ni bugnaw ang tinagda ni Carlos nimo? Uy, day. Klaro na lang, day. Kaya bigo man naman, nakuha naman niya yung gusto diya nimo. Ngita na tuglaing putahe. Day. Ato ato si ilaw pangutan siya. Ipaklaro niya. Kung nagbinuang man gani siya nimo, deserve man sa tingali nimong may bawas tinuod. Day. Nganong niya magsamo? Tungod kay gusto ko lang klaruhon ko na unsa ka. Ngano day ka? Bugnaw ka na kay tinagdan ako. Sorry, Lori. Pero, di na ako. Makibuwag na ko nimo. Carlos. Ngano man? Naabay lain? Wa. Pero, narealize lang ako nga gusto kong akong kaugalingon na po may hatagan akong time. Narealize na ko nga sa pila ka tuig, wala yung nag-uban, hindi kita. Gusto ko mag-grow. O gusto sa ko nga mag-grow sa ka. Carlos. Sakto nang gibuhat nimo, Carlos. O ikaw, day. Ayaw na nagpamugos kay wala naman kay gusto ang akong anak nimo. Tita. Ma, Recorded by Radio Mo TV. ayaw lang pagkapila-pila sa mong storya. Hotan awara? Mo nang batasan na imong nakuha ang mabayana, ha? Ma, please lang. Amo ra ning Lori. Pasagdaming kamilay magsulti. Ay, nabahala ka. Basta kaya nga kung masulti lang yun mo, ha? Sakto nang imong gibuhat ka, nakigbuwag ka. Pag-enjoy una mo sa inyong kabatanon, uy. Sayo kayo kang nisoda ng uyab-uyab. Ha? Wa pagid ay gihapon makagusto si mama nimo nako para nimo. Dili na nato lisod-lisod ng atong kaugalingon, Lori. Panahon na sa tingali nga atong isig kaugalingon na sad mo atong i-priority. Ug dili ang atong relasyon. Carlos. Unsa? Wa na katungay si mong binuan nga sakit? Oday. Uy, hala. Uy, pagpiti, uy. Basig mabtos ka. Unsa? Day. Positive. Mabtos ko. Uy, hala. Uy, unsa kon man ana ron nga. Nakikbuwag man ka si Carlos ni mo. Mo na'y problema na ko ron, day. Pasultihisis tinuod ay. Dili man kinahanglan nga magbalik mo ba, pero sultihisis tinuod aron makasuporta si siyang anak. Day. Unsa? Mabdos ka? Mao na, Carlos. Inuo ko. Pero ayaw ka pala ka. Wa ko ni Anhi aron makigbalik ka na ako. Ni Anhi lang ko. Kay feel na ko nga na kay katungod ka mahibaw. Kung musuporta man ka, mas maayo. Pero kung dili, okay na sad. Pes. Ato tabuyo sa mo. Ha? Ang sa'yo po mo ipasabot? Magbalik ta?
Ansa naman na rin ang orasa? Karoon pa man ko nakamata, eh. Hala, alas 2 naman dahil sa hapon niya. Wa pa ko makakaon karong adlaw. Walang kikupukawa ni Carlos ay... gutom na daw. Mangukay lang ko dito sa ilang kusina, Bi. Nangaon na dahil tingali sila kay... gamay naman na yung sudan nga nahibilin. Sige na lang, uy. Iguon ko lang niya. Daghanon ko lang ang kanon. Oh. Ha? Ngiga ni mo, no? Kaon-kaon ramang kag-imo? Huwag yung ka makahuna-huna og pangagda? Tita. Unsa yung kay nagustuhan sa kong anak ni mo, no? Huwag yung ko mahibaw. Gwapo man unta akong anak, pero huwag ko mahibaw unsay iyang nakita ni mo. Tita. Kailangan ko siyang pangapaw. Unsa ka? Carlos. Unsa ka kun maglain lang tagpuyo. Buang ka? Ano? Kaya ni mo? Oh. Ayaw ko obligahan na, Lori. Di ba ko andam sa ingon anak kabugat nga obligasyon? Naagyo'y libre? Adto gasto kag mayo? Carlos. Ay, kabuang good na ng Carlos, good. Unsa may hinungdan di? Ay, nga, nakigbalik pa man siya ni mo. Nga nakikipon siya kung dili man day siya mo suporta. Nga, unsa man siya? Dawat laglimpyo? Ha? Hilas tawhana, Hibawaan pa day, no? May pagwa na lang ka makikbalik. Kay sukat lang nga nakikitipon ka, no? Dili lang problema sa kwarta yung gihatag ni mo, kung dili hasta sa emosyon. Kuyaw, ano, hasta ang mental health ni mo. Tingaling maapektuhan o niya. Day. Unsa man? Na nakahinatay ko para inig panganak ni mo? Oh, Carlos. Naana. Ambi, Ha? Nga naman? ako'y kupot kay tingalig magasto niya na niyo mo. Ha? Unsa man? Huwag salig na ko? Dili man sa ingon pero... Ihatag lang lagi na ako. Kaya tingalig magasto niya na niyo mo. Tita, si Carlos? Ay, sayong milakaw, Og mahimo ba? Sunod, ayaw kong pangutan, Kay wa ko nagigaid ang akong anak nako. Kay kung gigaid ko pa na kaniad to, waon ta ka dinis amo ron. Tita. Carlos. Huy, naunsa day ka? Ha? Unsa man ko? Nakabantay mangkot ko nimo ning nangaging mga adlaw ko it murag lawom kikakihuna-huna. Ha? Ay, kuan di ay pila na lang kasi manang mga anak na baya ko. Iandam na ko sa kwarta, ha? Oh. Huy. Huwag makamutingog, iandam ko sa kwarta. Carlos. Lori. Sorry. Ha? Kasi buti mo ipasabot. Asa na yung kwarta nga akong gipalain mo? Wa na. Saywa na! Nakurot na ko sugal. Pinuo ko ni mo in town, Carlos. Uy, ikaw kong binuangi ko. Lagi, mo ni tinuod, Lori. Sorry. Lori. Ay, pala, bigyan, mablos ko ka. Ayoko, Kupte! Hayop ka! Hayop ka! Hayop ka! Hayop ka! Hayop ka! Naino ko! Lori!
Nganong niya ka? Lori, please. Nahibaw ka, Carlos? Dako kay akong pagmahay nga nakigbalik ko nimo. Kay tingali kong wapa. Way siguro buhi pa unta ang akong anak. Naaunta siya na ako ron. Mong pahawa na din kay bisan ka dos dili og dili ta ka mapasaylo sa imong gibuhat nako. Lori. Araw kay tamis ang alay di Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. O kito mga higalang kaagi ni Lori, nga taga Bais City, Negros Oriental. Uban sa awit ngayon, kipangayong awit nga nagkulahan, di na muli. Ang maong kaagi gibuhatan no duwa sa radyo ni Jelly Haka, ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ining talamanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Buildings, Menia Boulevard, Cebu City. Ubatay para sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpalit.